Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios nga paday nag-uban og nagpanalangin sa matag usa sa atong panag-uban ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkakagahom. Salamat o Dios sa imong pag-atiman sa imong mga tawhan. Salamat o Dios sa imong pagtagbo ug paghatag kusog maayong panglawas labaw sa tanan. Sa paghatag nimo mayong adlaw sa matag usa namo ka kinabuhi. Ngadto na sa imong mga katawhan nga mitubi salig sa imong mga pulong. Inian usab kami amahan aron sa pagdahig, pagpasilong, pag-alagad kanimo ug sa pagpamati na usab sa imong mga mensahe. Amo kang pasalamatan Ginoo diin maangko namo ang kadaugan ug ang mga pamaagi gikan kanimo ug tabangi kami sa pagkinabuhi niini samtang apa mi sa kalibutan. Aron sa ingon ang imong mga saad, ang imong panalangin, amo kayo mapatunan. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong buntag mga kaigsunan, mayong pagpaminaw. Kaniya welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Good morning sa tanan natong mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios paday magpanalangin og magagiya sa matag usa ngadto sa iyang mga saad sumala sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko uban sa tanan nga mga listeners sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa itong programa. I declare blessing, I declare anointing sa matag usa nga matinud-anon sa pagkinabuhi sa mga pulong sa atong buhing Dios. May buntag, mayong pagiguban, ilabi na usab sa atong igsuon na naakaron sa nagalay mga lugar. Og may buntag ni GPC Santiago, request song, Biraha Ako. Mayong buntag Sister Susana, si Mimi Dalio, good morning, watching from Davao. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Rad Siumi, good morning. Og mayong pakiguban ni Elviv Gabiola Lopez. Mayong pakiguban ni Josephine Imbicente o ni Pastor Carmen Mahilom Bantigi. Good morning. I declare blessing sa matag usa. I declare blessing sa inyong mga anak. Ilabi na sa tanan ninyo ang mga trabaho o labi na gyud sa inyong mga source of income sama sa negosyo. Akong gideklarar nga ang Dios magpanalangin o maghatag kadaog ang kalampusan
dili gayod maka walay gahom ang kaaway sa inyohang mga source of income tungod kay proteksyonan o ubanan o panalanginan sa Dios ang inyohang pagpanarbaho o pagnegosyo. Mayong nga buntag, mayong nga pagpaminaw, ang Dios padayon magpanalangin kanato mga kaigsunan, ilabi na sa mga pulong nga ato karong paghisgutan na ato mabasa diha sa Lucas kapitulo 9, naghisgot ni sa panahon nga si Jesus nagsugod sa pagtudlo sa mga pulong nga gikinahanglan makatunan sa iya mga tinun-an. Unya dunay usa ka higayon og kini mao nga panahon na mga kaigsunan diha sa Lucas kapitulo 9 diin nasayran duna sila'y ang mga apostolis dunay nakitaan nga nangayo og nangayo sa ngalan pod sa atong Ginoong Hesus. Og mao ni ato karong hisgutan kung matud pa nganong wala usisaha, nganong wala kilatisan ni Ginoong Hesus, buot bang ipasabot nga kini giuyonan sa atong Ginoong Hesus nga nagpasabot ba kini nga kini gahom sa Dios? Mao ni atong tagaan ron og pagtagad. Og tanan ba nga maggamit sa ngalan ni Ginoong Hesus nga maghimog mga milagro, gipakita ba ni ining maong libro nga ato karong paghisgutan gikan na sa Dios? Og mao ni ang ato arong tagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Janer de la Rosa Istante. Good morning po Pastor Gideon and to all listeners. Chari Asindilia Liaging, maayong buntag Pastor from Davao City. Si Jeter Saginsa, maayong buntag Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios ni ining kabuntagon. Salamat kaayo sa Ginoo sa kabuntagon nga hapsay og linaw diri sa Danau City. O may buntag no. Salamat kaayo sa pagpanalangin sa Dios sa inyohang pagpuyo diha sa Danau. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kaigsuonan no diha sa nagkalain mga lugar diha sa Davao. Si Ricky Rakasa, good morning Pastor, og sa tanang naminaw karong sayo sa kabuntagon. Shout out ko sa ako mga kauban karon. Nagpasalamat ko kay naminaw sila sa imuhang mga mensahe nga imuhang ipadayag kada gabi. O karon pod nga kabuntagon. Good morning sa imong mga kauban diha atong mga kaigsunan diha sa Ginoo. Maayong buntag, maayong nga pagpaminaw. Maayong buntag, maayong nga pagpaminaw. Ilabi na usab ni LV Gaviola Lopez og ni Kalma lang ta ba? Kalma lang ta. Si Daniel P. Uga, good morning, watching from Indulang Talakag Bukidnon. Request kanta Pastor Kuko ng Agila. Kuko ng Agila. Ug mayong buntag, mayong pakiguban ni Sarah Poniador. Mayong buntag Pastor watching here from Pakwan. Good morning atong mga igsoon diha sa Pakwan. Nakabalita ko mga kaigsonan nga ang FM sa kuan kanang Kansumandig ibaligya. Una nga ako po nang gitinguha nga ako nang mapalit para akong mabutang dito sa gihulngan aron magamit og matukar na kay samtang naapay panahon, samtang naapatas kalibutan, tinguhaon gyud nato nga mas mapakusog, mas mapadaghan ang mga lugar diin mawali ang pulong sa Dios. Usa nga pamaagi mga kaigsunan aron ang mga tao makadungog gyud sa pulong sa Dios. Kana gyud pagbutang og mga FM station sa nagalaing mga lugar. Nya tungod kay wala naman magpangsyon ang FM diha sa Kansumandig. Akong gitinguha nga ato nang mabayran, ato nang mapalit tungod kay ato nang ako ang gitinguha nga ato anang magamit dito sa usa sa mga barangay diha sa gihulngan para magamit gyud ang butang para sa kahimayaan, para sa mga plano sa Dios nga ang tao makadungog gyud sa tingog sa Ginoo nga naas bala ang kasulatan. Ug mao nay ako ang gitinguha ug ako nang gipangayo sa Ginoo tungod kay butang kana nga gikinahanglan magamit aron masangyaw ang pulong sa Dios, magamit aron mahimong kapartner, katimbang sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So dili na
suroy-suroy pa ang mga pastor nga mag house to house, unya ang uban mo balibad tungod kay busy, ang uban dili makapokus kay daghang gitrabaho. Kanang pagpaminaw og mga FM, pagpaminaw sa radio mga kaigsuonan, dili yun na makababag kay pwede kang maguna samtang minaw ka sa atong programa, pwede kang manglaba, pwede kang manglimpyo samtang naminaw ka sa atong programa. Munang bless kaayo ta mga kaigsuonan, ilabi na sa mga lugar dapit nga dunay mga FM station nga gihatag sa Ginoo, sama diri sa Badian, diri sa Alcantara, diri sa Negros mga kaigsuonan. Naghulat-hulat patak sa mga mo-operate kay wala pa po'y mo-operate, tungod kay wala pa ini kuan kanang wala pa ini volunteer, pero naap noon ako ang magulang lamang, dili po niya mapatukar kung wala siya. Mao na nga gihan ay iragyo na pod sa unahan o gamit gyapon mga kaigsuonan, tungod kay padayon man nga gisangyaw ang pulong sa Dios. Og usas akong gitinguha gyud nga mabutangan pod og FM station diri sa Gihulngan, usa sa mga barangay dihas Gihulngan nga naa sa bungtod dihas Linantuyan. Og maunay akong gitinguha nga atong mapalit og atong mabayran kanang maong FM kay sayang man sad, tungod kay wala na makapangsyon. Kinahanglan ato ng pangsyonon ibin diri sa Leyte, no? Pwede ta nga magbutang diha og FM station diha sa Leyte para mas mo kusog, mas mapasayon ang pagpaabot sa pulong sa Dios. Dili lamang ni adtong mga naay signal sa wifi, kundi ni adtong mga lugar nga wa gyud wifi, apan naay mga radio set, naay FM station, makuha mga kaigsuonan ang mga lugar nga walay mga wifi. Muna atong gitinguha gyud kay usa na sugo sa Ginoo nga isangyaw gyud ang maayong balita ngadto sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan. Nya naapay mga lugar diri sa ato ang nasod nga Pilipinas nga wala pa gyud taon masangyawi sa pulong sa Dios. Tungod kay sa atong panahon karon grabe ka busy ang mga tao, apan ang Dios wala mohunong sa pagpangitag mga pamaagi aron ang tao makadungog makabati sa tingog sa Ginoo. Kaysa diha nga makadungog sila sa tingog sa Ginoo, muabot kanila ang pagtuo nga makaluwas kanila og magdala sa mga saad sa Ginoo. Dalaygon kayo ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kanatog kadasig sa pagsangyaw sa mga pulong sa atong buhi nga Dios nga maoy tinuod nga kinabuhi sa tao. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin sa ato ang panag-uban, atong hisgutan mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo nga ato karong tagaan og pagtagad, og ang nag-request og mga awit makalangit ako rani nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kung doon na pa'y panahon, no? Ato rani nga tagaan og pagtagad kung naapay panahon human sa atong paghisgot sa pulong sa atong buhing nga Dios. Ako raning andamon diri ang awit makalangit nga biraha ako sa ning andamon diri mga kaigsuonan para ato lang matagaan og pagtagad, no? Biraha ako. Og ato ang basahon mga kaigsuonan sa ato karong nga panag-uban kining gisulat sa libro ni Lucas. Ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Libro sa Lucas kapitulo 9 unya sugod tag basa diha sa bersikulo 49 unya 50. Ang dili batok kaninyo dapig kaninyo. Mao ni ang ato karong hisgutan
Tungod kay daghang mga tao nga migamit pod ni ining maong bersikulo pagdepensa pod taon anang mga naghimog mga milagro. Gamit pod ang ngalan ni Ginoong Hesus. Sa atong panahon karon, lisod na gyud kaayo ang kana bitang pagpangalagad tungod kay ang yawa mga kaigsunan pwedeng dapigan sa tao. Ang yawa pwedeng kana bitang labanan sa mga tao. Mao ni pinaka-delikado ug pinakakuyaw na kung bisan gani ang mga magtotoo mudapig na. Og mao ni gipanagna sa ato ang Ginoong Hesus nga moabot ang panahon nga bisan gani ang iyang mga pinili makabig. Makabig tungod sa milagro. Mao ni ang ato ro nga hisgutan, mga igsoon. So basaha inyong Biblia diha sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 49 hangtod sa 50. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa, pinaagi sa imong ngalan. Og amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i, miingon si Jesus kaniya, og sa ubang mga tinun-an, kay ang dili batok kaninyo, dapik kaninyo. So dinhi mga kaigsuonan, gikuha kining mao nga mga mensahe ngadto sa dapig o paglaban sa mga naghimog mga milagro gamit pod ang ngalan ni Ginoong Hesus. Tungod aning maong bersikulo nga mismo ang atong Ginoong Hesukristo wala magpakita og pagsupak, wala magpakita mga kaigsuonan og paghukom. Mga igsoon ni adtong mga tao nga naghimog milagro o nagpagawas og mga yawa sa pangalan sa atong Ginoong Hesus. So daghan kaayong mga nangutana mga kaigsuonan mahitungod ni ini. Og mao ni atong tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Nganong wala musaway si Hesus. So iya man giuyunan ang tao nga nagpagawas og yawa. Nganong iya man giuyunan og wala niya utinggaya, wala niya kilatisa, wala niya kumbaga wala niya susiha aron magiyahan ang iyang mga tinun-an. Kumbaga nagpakita ba kini nga giuyunan ni Ginoong Hesus ang maong pagbuhat og milagro? Nagpakita ba kini nga kining maong milagro ang gahom iniini gikan sa atong Dios? Mga igsuon, mao ni ang ato karong hisgutan. Si Ginoong Hesus mga kaigsuonan sa iyahang pag-anhi moingon ta nga nganong wala usisaha o tingkaya ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan kung tungod kay una sa tanan dili na kinahanglan mag-imbestiga si Ginoong Hesus. Dili na siya kinahanglan pang moimbestiga. Tungod kay nasayod siya bisan gani sa kasing-kasing sa tanang tao. Nasayod si Jesus bisan gani sa nahuna sa tao. Dili na kinahanglan nga iya pang imbestigahon. Wala magpasabot nga si Jesus wala masayod. Sa tanan nga kalihukan sa mga tao sa diha nga mianhi sa kalibutan. Wala mo imbestiga si Ginoong Hesus bisan gani sa mga simbahan. Sa kinabuhi sa mga Parisiyo, sa mga Sidisiyo, bisan sa mga magtutudlo sa balaod tungod kay una sa tanan wala siya moanhi aron sa paghukom. Sa una niyang pag-anhi diri sa kalibutan,
mianhi siya nga nagdala sa kinaiya sa pagkakarnero or kinaiya sa karnero nga ihalad siya. Apan sa ikaduha niyang pag-anhi, iyan ang gipasabot nato nga iyang mga magtotoo nga dili na siya magdala sa pagkakarnero kundi sa pagkahari. Buot ipasabot diha ang panahon na kilatison o tingkayon hukman niya ang tao. Sumunang sa diha nga si Jesus nasayod, mga igsuon nakadungog sa gipamulong sa iyang mga tinun-an, iyang gibadlong ang iyang mga tinun-an. Iyang gipugngan ang iyang mga tinun-an. Unya iya dayong giingnan nga ayaw siya pagdidi. Ingon din mga kaigsunan nga ayaw siya pagdidi, miingon si Jesus ngadtos iyang mga tinun-an og iya pagyong giingnan kay ang dili batok kaninyo dapig kaninyo. Dunay laom nga mensahe nga kinahanglan nga ato ang masayran ni ining maong mga bersikulo. Ang dapig kaninyo dili batok kaninyo. Ang dili batok kaninyo dapig kaninyo. Ang buot ipasabot mga kaigsunan, mga pagtulunan nga gikinahanglan makatunan sa mga apostoles. Mga mensahe nga kinahanglang masabdan sa mga tinun-an ni Jesus Christ. Og wala pa mahuman ang pagtudlo ni Ginoong Hesus ni ining panahon na. Daghan pang wala masayre sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus mahitungod sa mga pagtulunan nga kinahanglan masayran sa iyang mga sumusunod. Gitudluan ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an sa dili kana bitang kausalamang kahigayon, kundi sa panahon nga nagkuyog sila hangtod nga mibayaw si Hesus o gibayaw si Hesus didto sa langit. So kung kini mga kaigsuonan maoy gamiton sa mga naghimog mga milagro o sa mga tao aron pagdapig sa mga kalihukan ni Satanas, kay si Satanas mga kaigsuonan kung imong lantaon dili siya moanhi sa iyang ngalang Satanas. Maghimo siya mga milagro dili sa iyang ngalang kundi kung imong tan-aon mo duplicate si Satanas, mo suhid si Satanas sa paghimog mga milagro sa ngalan pod sa atong Ginoong Hesus. Apan unsa may kalahian mo ni ato rong tagaan og pagtagad, apan unsa may kalahian. Wala ba kini tagaig pagtagad sa ato ang Ginoo mga igsuon gikan sa iyahang pagtudlo sa iyahang mga tinun-an hangtod niabot ang balang espiritu ngadtos mga magtotoo? Mga igsuon, dunay mga pasidaan ang Dios pinaagi ni ini. Alang ni ini. Dunay mga pasidaan ang Dios para ni ining tanan. Nga dili tanan nga naghimog milagro sa ngalan ni Hesus tuuhan. Dili tanan naghimog milagro sa ngalan ni Hesus angay natang moingon nga kana gikan sa Dios. Unsaon man nato pag-ila nga bisan gani ang atong Ginoong Hesukristo wala man mo badlong, wala man mo saway gani iyang gipugngan ang iyang mga tinun-an nga ayaw ninyo siya didi. Buot ipasabot mga kaigsuonan kung ato yung tan-awon ang Biblia, giuyunan ni Ginoong Hesus ang maong matang sa pagpangayo. Nganong giuyunan man ni Ginoong Hesus ang maong matang sa pagpangayo? Una, tungod kay ngalan ni Hesus ang iyang gigamit. Ngalan ni Ginoong Hesus ang gigamit sa maong tao. Buot ba ipasabot nga kanang maong pagpangayo
gikan sa Dios ang maong gahom? Kung imong tan-awon mga kaigsunan, sa gipakita ni Ginisos ang tubag ana, oo, gikan sa Dios. Tungod kay sa gidiskas diha sa maong nga balaang kasulatan, ang nakita sa mga apostoles sa pagpangayo sa maong tao ug pagpagawas sa yawa, gigamit ang ngalan ni Ginoy-Hesus. Wala diha gisulti nga duna pay laing ngalan nga gigamit. Wala nay lain pang pamaagi nga gigamit aron ang yawa mo gawas. Only sa ngalan ni Jesus Christ. Wala diha maghisgot nga ning gamit paglain nga mga habak o lain pang mga anting-anting. Dinhi ato ning kilatison. Kay kining maong bersikulo pwede ni siyang gamiton ni Satanas aron limbungan ang mga tao sa ingon ang mga tao mudapig og mo proteksyon sa kalihukan ni Satanas. Atong hinumduman mga kaigsunan nga bisan gani sa unang panahon, sa panahon ni Moses mga kaigsunan, dunay mga tao nga naghimog mga milagro. Dunay mga tao mga kaigsunan nga naghimog mga milagro nga dili mabuhat pod sa tao. Diha sa libro sa Exodus, kay wala man nato ni mahiskuti sa miagi nga mga live nato mga kaigsunan. Diha sa Exodus Kapitulo 7, versikulo 10, matoda, unya miadto sa hari si Moses ug si Aaron, ug gituman nila ang gisugo sa Ginoo, giitsa ni Aaron ang iyang sungkod sa atubangan sa hari ug ang ihang mga opisyal ug nahimo kining bitin. Unya gipatawag sa hari ang ihang mga taong maalamon ug ang mga salamangkero ug pinaagi sa ilang mga salamangka, gihimo usab nila ang gihimo ni Aaron. So giitsa nila sa yuta ang ilang sungkod ug nahimo usab kining bitin. So unsay mahimo ug mabuhat nga mga milagro katingalahan nga mahimo ni Moses, mahimo usab sa mga taong maalamon sa panahon ni Moses samtang gisugo sa Dios sa pagluwas sa mga katawhan sa Dios sa Israel. Gawas lamang mga kaigsunan sa paghatod sa tinuod nga mga mensahe sa gikan sa Dios. Maoy dili gyud mahimo sa mga tao nga nagamit og gahom sa kangitngit. Mao na nga dili ni siya bag-o mga kaigsunan maghisgot sa gitawag kalihukan ni Satanas. Diha sa ato ang panahon karon o sa atong panahon karon, dunay mga pasidaan ang Dios ug dunay mga pamaagi kung unsaong yun pag-ila sa kalihukan ni Satanas bisan pa kung mogamit kini sa pangalan ni Jesu-Kristo. Dunay mga pahimangno ang atong Dios pinaagi sa balang espiritu nga naa kang Apostol Pablo diin nagsulat sa iyang mga mensahe diha sa ikaduhang libro sa Korinto. Kapitulo 11, versikulo 13, nag-ingon dinhi. Kay silang mga apostoles, limbungan, nga mga magbubuhat og nagtakuban sa pagka-apostoles ni Kristo. O kini, dili katingad-an, kay bisan si Satanas makausab sa iyahang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag,
Busa dili katingad-an kon ang iyang mga alagad usab magtakuban sa pagkaalagad sa pagkamatarong, ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So dunay mga gipakita nga mga pamaagi ang atong Dios unsaon pag-ila. Una, mga kaigsunan nga gipakita dinhi, mailhan nato sila sumala sa ilang binuhatan o mga binuhatan sa kinaiya, sa patasan, o sa mga binuhatan buot ipasabot sa ilang mga pamaagi. Unya giklaro dinhi mga kaigsunan nga ang mga sakop ni Satanas dili magpaila nga sakop ni Satanas, dili sila moangkon nga pinadala sila ni Satanas. Moangkon sila nga pinadala sila sa Dios. Moangkon sila nga sugo sila ni Jesus Christ. Apan mailhan nato sila sa ilang mga binuhatan. Naunsa may mga binuhatan sa mga sakop ni Satanas. Una sa tanan mga kaigsunan, mugamit sila sa ngalan ni Hesus, pero dili sila mosalig sa gahom sa Dios. Unsa may buot natong makita ni ining maong mensahe nga mogamit sila sa ngalan ni Hesus, pero dili sila mosalig sa gahom sa Dios. Ang atong makita mo ni ang mga sakop ni Satanas o mismo si Satanas magpakaanghel o magpakadiyos o magpakahisos. Pero dili sila mo gamit sa gahom sa Dios. Dili sila musalig, kumbaga, naa sila'y pagpanagang. Dili sila mo gamit ni musalig sa gahom sa Dios nga maoy makapanalipod. Doon na sila'y gamiton nga gahom sa pagpanagang. Maunang doon na sila'y mga anting-anting. Maunay gipakita din ha mga kaigsunan nga mailhan nato sila sa ilang mga binuhatan. Ang tinuod nga mga pinadala sa Dios mo gamit sa ngalan ni Ginoong Hesus apan hingpit nga musalig sa gahom sa Dios. Hingpit nga musalig sa pulong sa Dios. But ipasabot, wala sila'y mga anting-anting. Pero kung doon na sila'y mga anting-anting, doon na sila'y mga porsilas, mga habak, mga kaigsunan, nagpakita ka na nga wala sila musalig sa pulong o gahom sa Dios, kundili misalig sila sa pamaagi ni Satanas. Mao'y hinungdan sa libro sa Deuteronomio kapitulo 18 mga kaigsunan kus Ginoo. Deuteronomio kapitulo 18 versikulo 10 sugod tag 9. Kung adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pagsundog sa ngilad nga mga buhat sa mga lumulupyo sa ubang mga nasod. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog, ug ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo, sa mga diwata, sa mga manalagna o sa salamangkero, o mudangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu. Katong espiritu nga naas kawanangan, espiritu sa mga anghel, ang mga anghel, mga espiritu man na. Musampit na gani sa mga anghel, musangpit na gani sa mga espiritu, sa mga doktor dias kawanangan, mauna ni mga ilhanan nga nagpakita nga wala sila mosalig sa gahom sa Dios. Mauni mga binuhatan nga kinahanglan natong dili nato malimtan. Aron mailhan nato ang kalahiukan ni Satanas ug ang kalahian sa pamaagi sa Dios. Timan ini siya. Pag duna gani mo gamit sa ngalan ni Hesus, apan wala
musalig sa gahom sa Dios, mga mini sila nga mga magtutudlo. Mini sila mga propeta. Mini sila nga mga mananambal. Kung buot ipasabot mga kaigsunan, dili sila pinadala sa Dios. Naagani sila ay mga gigamit nga pagpanagang gawas sa pulong sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, doon na pasidaan ang Ginoo nga dili dawaton sa Dios nga kon kita mo gamit sa ngalan ni Hesus o niya usab mo gamit punta sa ngalan sa mga espiritus kawanangan. Muna giingon dinhi nga ayaw kamo pagsundog, ayaw kamo pagsuhid. Usa kini ka lig-on nga pasidaan. Pahibalo sa atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan mubarog gayud kita, mosalig gayud kita sa gahom sa Dios, sa mga mensahe sa Dios. Usa sa mga problema mga kaigsunan mao ni, kon ang tao wala gyoy pag tuon sa pulong sa Dios, dili gyud siya makasalig sa Dios. Apan ang tao nga tinud-anay nga nagtuon sa pulong sa Dios, nagkinabuhi sa mga pamaagi sa Ginoo, tinuod siya nga misalig sa gahom sa Dios. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga kung dunay mga kanang giingon ni Ginoong Hesus manungha na gani ng mga mini nga mga propeta, mini nga mga magsasangyaw, mini nga mga magtutudlo, mga igsuon, mailhan nato sila dili sa paggamit sa ngalan ni Ginoong Hesus, kundi diha sa pagsalig. Pwede silang mo gamit sa ngalan ni Ginoong Hesus, apan wala sila mo salig sa gahom sa Dios. Sa Lucas Kapitulo 9, mga kaigsunan, wala makita sa mga apostoles nga doon na pa'y gisampit nga mga espiritu sa kawanangan. Wala na sila, wala nakita ang mga apostoles nga nagamit silang mga habak o mga anting-anting o mga orasyon. Wala mga kaigsunan sulti sa mga apostolis ang nakita dito sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Buti pasabot nga likayan mga kaigsunan kana bitang pagtuo nga ang usa ka organisasyon maurag yun ay naay Dios. Lisod kaayo kon ang usa ka tawo mag-alagad sa Dios unya dili na mutuo sa uban pang mga organisasyon. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga sa Lucas Kapitulo 9, diha giklaro nga dunay gigamit ang Dios bisan sa dili sakop sa organisasyon o sa grupo nga imuhang gisudlan. Sayop kayo ng mga nagtukod og mga organisasyon o mulaban og organisasyon og moingon nga kami ray gipadala sa Dios. Kinirang simbahana ang gitukod sa Dios. Kinira ang simbahana mo'y maluwas. Mismo ang atong Ginoong Hesukristo iyang gipakita nga dunay gipadala ang Amahan, dunay gipadala ang Dios, dunay gipili ang Dios para pagtabang sa mga tao gawas sa atong simbahan. Lamang mogamit sa ngalan ni Ginoong Hesus nga wala nay laing gisaligan. Apan kung dunay may mga gisaligan o mingsangpit pa sa laing mga espiritu, ang giingon diri sa bersikulo 12, gikasilagan sa Ginoo ang tanan nagbuhat ni ining mga butanga. Tungod ni ini, abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Muna nga, kung imong tan-awon mga kaigsunan,
Kining mga paghimog mga katingalahang butang o paghimog mga milagro, pag-ayo sa masakiton, pagpagawas og mga yawa, dili lang kay sa katapusang mga panahon, kundili nakita og nasinatian na usab kini sa unang panahon, sa karaang kasabutan, panahon pa kang Moses. So dili na ni bag-o mga kaigsunan. Lamang dili na taangay mailad tungod kay ang pulong sa Dios mooy musugilon mo tug-an nato kun unsaon nato pag-ila sa mga milagro nga gikan sa Dios o sa mga milagro nga gikan ni Satanas. Hinumduman nato lisod kaayo ni siya ila-ilahon tungod kay si Satanas dili lagi siya magpaila nga siya si Satanas. Bisan gani ang iyang mga kaabin o ang iyang mga alagad, dili mo angkon nga sila sakop ni Satanas. Muangkon sila nga mga apostoles, mga alagad sa Dios. Apan gisugilon sa atong Ginoo ang mga pamaagi kung unsaon nato sila pag-ila. Mugamit sila sa ngalan ni Ginisos, o niya wala sila musalig sa gahom sa Dios. Naa sila'y mga pagpanagang, mga alagad sila nga dili gikan sa Dios. Naagani mga mananambal nga mugamit sa ngalan ni Ginisos, mugamit sa pulong sa Dios, apan wala musalig ni ini. Kanang klase nga pagpangayo, dili iya sa Ginoo. Muna nga, ang ilang dangatan, tukma sa ilang mga binuhatan. Buti pasabot, usa ka na kaklasing pagpanikas. Usa ka na kaklasing pagpangilat. Kanang naay mga libreta, kanang naay mga orasyon. Sa ko nang gikaingon, ako na nang naagian. Ako na nang nasinatian. Kanang klase nga mga milagro. Naunsa may buhaton ana Pastor Gideon, kung dunay mga naghimog mga milagro, o niya wala musalig sa gahom sa Dios. Ang giingon sa Biblia, mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili ta pwedeng muhukom. Dili sad ta pwede mga kaigsunan, kumbaga manghilabot. Lamang ang gipakita sa atong Ginoo, ato ang tabangan ang mga tao nga dili mailad. Atong tabangan ang mga tao, mga kaigsunan, nga dili madala. Pero doon na ipasidan ang Dios nga kung ang tao nga tinawag, bisan kung pinili, kung dili mo barog sa mga mensahe sa Dios, malagmit nga kini madala. Ingon si Jesus, pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta, bisan pag maghimo silang mga milagro. Unya, ang Dios mga kaigsunan nga itong gilagaran, nagpasidaan na, nga kinahanglan magmabinantayon o magmaigmaton ta, kay niya natas katapos ang mga adlaw. So unsa may buhaton, dunay nangutana nako mga kaigsunan, unsa may buhaton kung dunay mo surrender, nga anting-antingan, orasyon, na ay orasyon, mga kaigsunan, unsa may buhaton, kung naay mga tao nga anting-antingan, o niya, nailibreta kumbaga, unsa man kunoy buhaton. Ang buhaton ana mga kaigsunan, sunugon. Biblikal ba kining pagsunog? Samas akong gikaingon mga kaigsunan nga kaniadto, daghan kay kong mga gipangsunog nga mga anting-anting, mga habak, mga libreta. Bisan gani kung dunay mga musurinder, katurang musurinder, mga kaigsunan, unsa may buhaton,
kinahanglan na siyang sunugon. Kanang maong libreta, kanang mga lana, kanang mga habak-habak, sunugon na siya kanang mga porsilas. Kana kung isurrender, walay kaso na siya. Apan kon dili imong butang, imong hilabtan nga wala isurrender, doon na kay tulubagon. Mao na nga ang kung manghilabuta sa dili nato butang, doon na tay tulubagon bisan gani sa atong balaod. Dili guna atong butang. Mismo gani ang atong Ginoong Hesukristo, wala niya hilabti ang mga Parisiyo ug mga Saduseo. Wala niya hilabti mga kigsunan, wala siya mo sulong didto nga moingon nga mga mini mo, mga sayop mo. Mutubag lang si Ginoong Hesus sa panahon nga pangutanon sila. Pangutanon si Hesus, pero dili tanan gani nga mga pangutana sa mga Parisiyo ug mga Saduseo tubagon sa Dios. Mao na nga biblical ba kini nga sunugon ang mga libreta, ang mga orasyon, ang mga habak, kanang mga medalya, unsa pa dihay mga kanang mga anting-anting, mga libreta, mga libro nga gisulatan og mga orasyon, yes, biblical. Daghan kay kong mga ipangsunog nga mga medalya. Akong giasitilin. Mga singsing. Nya, moingon ang uban. Moingon ang uban. Madaot ka na, pastor. Moingon pod ang pulong sa Dios. Salig na ko. Wala tay laing saligan, kundili ang Dios. Dili ang mga orasyon, dili ang mga habak, mga porsilas, uban pa, mga tangkil-tangkil. Kung doon na may nangayo nga naay mga tangkil-tangkil, ang gipakita diha sa Biblia mga kaigsunan, labi na kung naay mga libro-libro, mga libreta, mga igsuon, sunugon siya. Kanang maong mga anting-anting, dili ng tao, kanang mga anting-anting. Kana kung isurrender. Pero kung dili isurrender, ang gipakita nga mga pagtulunan sa Dios, wala tay authority sa pagpanghilabot. Kay bisan gani sa ato ang nasod, dunay kaso. Dili gud na imong butang nganong imo man ang hilabtan. Wala man kagipadala aron paghukom, gipadala man ta aron pagtudlo. Munang dili ta mulapas sa unsa may authority nga gihatag sa Ginoo. Wala gisugo ni Jesus ang iya mga pangatinun-an nga wala siya moingon nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, unya badlungan ninyo ng mga hukmin ninyo ng mga tao. Ang giingon din na tudluan, pero kinsa man ang tudluan, katong gustong mahimong tinunan. Wala ipamugos ni Jesus Christ ang kaluwasan. Timan ini siya. Wala ipamugos ni Hesukristo ang kaluwasan. Katurang buot musunod niya, katurang buot maluwas, katurang gusto nga maayo, katurang gusto nga makasulod og langit. Mao gyud nay giklaro sa Biblia. Munang kitang mga magwawali, dili gyud ta pwedeng muhukom bisan gani sa mga tao nga nag-ampo sa mga anghel. Wala tay authority sa paghukom. Dili nato trabaho ang paghukom. Ang atong trabaho mao ang pagtudlo. Mao ang paggiya sa mga tao pagpahinumdom sa mga buluhaton or mga buhat nga makapahatod sa tao dito sa gingharian sa Ginoo. Mao gyud nay giklaro sa Biblia. Kung dunay mo surrender, kinahanglan tanang mga anting-anting, tanang nga mga libreta sunugon. Biblical ba kini? Biblical. Diha sa Buhat Kapitulo 19, Buhat Kapitulo 19 nag-ingon,
Diha sa bersikulo asa to dako dapit na basa 16 hangtod sa 20. Ang tao nga giyawan mihasmag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan. Nanagan sila gikan sa iyang balay nga pulo sa maran o gubo na. Ang tanang mga Hudiyo nga mga dili Hudiyo sa Epeso nakabalita niini og nalisang silang tanan og gipasidunggan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga Hesus. Daghan usab ni adtong nahimo ng magtotoo ang nangabot og sadayag misugid sa ilang mga binuhatan. Daghan sa nagsalamangka og nagdala sa ilang mga libro o gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro bibilig mga 50,000 kaplatang kwarta. Tungod niini ang pulong sa Dios mikaila pag-ayo nagmadaugon. So diha giklaro mga kaigsonan nga sa panahon sa mga unang mga magtotoo dunay mga habak, dunay mga anting-anting, dunay mga salamangka o mga libreta nga gisunog. Kinahanglan gyud siyang sunugon. Katurang isurrender. Mao to nga ngako ang amahan, bisan ko nakakita ko sa katingalahan atong iyang anting-anting kay kung ako lang hinumduman, imagine mga kaigsonan kanang kapayas, kanang punuan sa kapayas, anaha man na sila magpahinungod. Kanang murag bairo nila ang ilang orasyon ba? Murag hinigiban bitaw nga bairon sa bairan. Anaha na nila kanang bairon na ay mga punuang kahoy, mga bangag, nga diin ilahang pahinungdan. Ana sila magpahinungod. O niya, kung ang punuan sa kapayas ilan ang tayhupon, malaya na siya. Mamatay na siya. Buti pasabot, grabe kahait ang orasyon sa akong papa. Ang botilya sa ipikasin, nga sudlag laing orasyon ang isulod. O niya, kung lupig sa orasyon sa akong papa, iyang tayhupon tong botilya nga gisudlag laing orasyon nga gisudlan pog lana, mabuka to siya. Inana kahait. O niya, doon na to siya gitambalan nga ninggawas ang dila, gibutang na lang sa banihado. O niya, iyang gitambalan sa ngalan ni Hesus, wala epekto. Ning sampit sa mga espiritus kawanangan og misampit sa kanang gitawag lain-lain nga mga doktor. Og misulti siya dili masabtan mo ng mga orasyon, mga Latin. Mga Latin na mga kaigsonan. O niya, mautoy nagdalag kagubot og kalisod sa among pamilya. Katong iyang orasyon. Gubot og pertiming lisura. Nga nagamit sa ngalan ni Hesus, pero nagamit pod sa ngalan sa mga lain-laing espiritu. Sa dihang nahimo kong pastor, gipadala ko sa Ginoo aron makalingkawas ang akong amahan. Pero wala ko moingon pa, maimperno ka na. Ako sanggingnan pa, sumala sa Biblia, sayop na. Sumala sa Biblia, kinahanglan siyang sunugon. Wala ihatag sa akong papa, kay matod pa niya, Gideon, salamat nga na pastor ka. Salamat kay Ginoo nga gitubag niya akong mga pagampo. Lamang akong hangyo, gipangayo man ako ni Stinarong, ako punig iuli sa minayo. Iya man kuno ning gipangayo sa minaayo nga pamaagi, iya ra pong iuli sa minaayo nga paagi. Mao nang iya tong gilubong dito sa ilalom sa Jimelina. Unya sa sige man kog pangita,
Dahil pagkasunod na kong uli, ako na pong gihangyo akong papa. Nakuyawan siguro to nga basig makalutan ako ang punuan sa Jimilina. Kay nakabantay naman siya nga sige kog suroy-suroy sa mga punuas, mga Jimilina, naniid kog asa nang naay kinalutan. Dayong akong giingnan pa, asa naman to kay kutong sunugon. Ingon siya nga, John, akong gipangayo sa maayo, ako pong iuli sa maayo. Kung asa man to, siya akong gipaanod sa sapat. Ay ako nung gipaanod sapat. Nalipay ra gyud po ko mga kaigsunan nga before namatay ako ang papa, wala na say habak. Wala na ko kakita nga nasa habak, napa sa orasyon. Unya, human ato, wala na po ko kakita og langgam nga naa sa sukong sa mong balay. Kay katong amo ang balay mga kaigsunan na amay sukong kanang sa lagunting anak bitaw, na ay magabi kanang mag alas 9 na, na ay mubatog nga langgam nga itom, nga bisag saon na mugpitik, di maigo. Mubalik rapod. Mubatog yun to siya atong haligi nga gibutangan ni Papa og papel. Kay naa may pagtukod ato, diha mangyud ko pagtukod atong balaya nga ang haligi gibutangan niya og papel. Wala rasad ko mang-interview kay masuko man to akong papa kung mangutanan ako sa mga buhat niya. So amo to'y akong nahinumduman nga sa 12 ka buk haligi, dunay usa ka haligi nga iyang gibutang og papel. Iyang giyamyaman nya. Di gyud ko kalimot nga katong balaya na isukong ana, unya na ay langgam nga mubatog yun tagagabi itom nga langgam. Dili pod siya kana bitang langgam nga adi naman ko ka mura siya og kana bitang dako man siya sa nga langgam. Di kay ko ka kanang kakitag langgam nga puro pariha ato. Dako siya. Pariha siya gidakon sa kanang murag o kanang kurokokok, tukmo. Kanang tukmo duha man na ka klase, kanang dagkoon o gagmayon. Kanang gagmayon nya taas ag pako nga itom. Bisan saon na mong pitik. Onya mubatog na pod. Pero sa diha nga ako ang na hibaw-an nga gipaanod ni Papa ang iyang orasyon tanan, libreta niya, katong mga pila ka libreta niya, tanan niya manghabak tanan. Ako mang yung interview akong Papa. Siya akong gipaanod John. Salamat sa Ginoo pa nga ako nang gituohan nga tinuod ng imuhang gisulti. Muna nga akong nakita nga sa akong pagpangalagad sa Ginoo, gauban ang Dios. Tungod kay wala na'y mga babag ni nagpugong sa mga pulong sa Dios sa among Pinoyanan. Sa dihang mitikang ko nga pagsunod sa Ginoo, ang akong igsoon na himong pastor, ang akong mga igsoon nangalagad o ang uban na himong pastor. Pero doon pa'y uban nga kinahanglan pang dadon sa mga pag-ampo. Maotoy akong nasinatian nga dili nako kalimtan. Nga mibarog yun ko og ako gyung gitinguha nga i-surrender sa akong amahan. Muna nga sa ako nga pagpangalagad sa Ginoo, hingpit na akong gisunod ang unsa may mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. So dinhi sa ato akaron nga panag-uban, ato nang katunan kung unsaon nato pag-ila ang milagro nga gikan ni Satanas o ang milagro nga gikan gyud sa Dios. Dili tanan
mugamit sa ngalan ni Hesus, iya na sa Dios. Iman ina siya nga dili tanan nga mugamit sa ngalan ni Hesus, iya na sa Dios. Dunay warning ang atong Ginoo nga kon ang tanan nga mugamit ni adtong mga mugamit sa iyang ngalan apan mga buhat dautan kanang pagpanikas, panglimbong o niya doon na pagyoy kalahian mao ni. Bantayin ninyo niha. Doon na nagani mangayo diha sa inyong lugar. O niya kana bitawng gamit sa ngalan ni Hesus. Dili gani gyud mo dawat bisag unsa. Kumbaga wala say gibaligya kumbaga. Nya ngalan ni Hesus walay laing gisaligan kawas sa ngalan ni Hesus. Maunay giingon ni Hesus, ang dili batok kaninyo, dapik kaninyo. Maunay nakit-an sa mga apostoles. Mga tao nga naghimog milagro, nagpagawas og mga yawa sa ngalan ni Hesus, nga walay laing gisaligan. Pero kung dunay mga tao nga nagpagawas og yawa, naghimog mga milagros sa pangalan ni Hesus, o niya dunay mga gisaligan labaw sa tanan, doon na gipamaligya. Negosyo na. Dili na gikan sa Dios. Monay giklaro dinhi nga si Jesus miingon na daan, doon na pasidaan o warning nga atong makitaan diha sa Biblia nga dili tanang nagdala sa ngalan ni Hesus o naggamit sa ngalan ni Hesus makasulod sa langit. Bisan pag magpagawa silang mga yawa, bisan pag maghimo silang milagro, matod pa diha sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo Kapitulo 7:21 hangtod sa 23. O ti pasabot, moabot ra gyud ang panahon nga kinihukman sila. Sa atong panahon karon, ikaw og sila, kita og sila, naa pa. Muna nga magbantay ra gyud ta. Magtuon sa pulong sa Dios aron dili mailad. Unya magbantay ta kay kining maong bersikulo sa Lucas Kapitulo 9 nga atong ibasa, mao po ni gamiton nila para proteksyonan ang kalihukan ni Satanas. Pero mauni timan ininyo, pag naaga ni mohimog milagro sa pangalan ni Hesus, niya musampit pag lain-lain nga mga espiritu, musampit pag lain-lain nga mga ngalan diya sa kawanangan sa mga espiritu, sa mga espiritu, sa mga espiritu. Dili na gikan sa Dios nga pag-ayo. Sumala sige pakitas Biblia. Usa na kaklasing pagpangilan. Kanang dunay ipamaligya. Kanang dunay mga gisaligan panglain gawas sa Dios. So dali nga pagkaistorya, pag dunay mga mangayo apan wala mo salig, na dunay mangayo sa pangalan ni Hesus apan wala mo salig sa gahom sa Dios, dili na gikan sa Dios. Mo nang miingon si Jesus nga dili kana bitang himuong ebidensya kanang makapaguwas og yawa gikan nas Ginoo. Kay diha sa Mateo Kapitulo 7:21-23 na ay mga magwali pagani sa ngalan ni Hesus, magwali sa pulong ni Hesus, magpagawas og yawa sa ngalan ni Hesus, maghimog milagro sa ngalan ni Hesus. Sa katapusan inigbalik ni Jesus, dili manggani ilhon ni Jesus. So dun mo nay warning diha. Mao nay pasidaan diha nga apan ingnon ko unya sila. Ayaw tuguti nga apil ka ana. Apan ingnon ko unya sila. Pahawa kamo, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala. Muna nga
sa atong pagpangalagad sa Ginoo, wala man na giklaro diha nga kinahanglan tang manghilabot. Gidid-an ta sa pagpanghilabot. Lamang ni adtong mo surrender ug moduol dawata. Mao bitaw nang kung imong lantawon ang Dios wala gyud na moduol sa tao. Gahulat siya kinsay moduol niya. Si Jesus miingon, kung kamo gikapuyan, gibugatan, dola ko. Wala siya moingon nga anhaon rata ka. Wala siya moingon nga magsugo ko para akong ipadala diha nimo. Ang tanang mga tao kinahanglang sangyawan, pero dili pugson nga moduol sa Dios. Sa motuo ug modawat ni Jesus, maoy maluwas. Maoy makasulod og langit ni adtong motuo nga nagkinabuhi siya mga pulong. Mao gyud na giklaro sa Biblia. Bisan gani sa sulat ni Apostol Santiago, ang giingon diha, duol kamo sa Dios ug siya moduol kanimo. Kung imong tan-aw ng Biblia, mulihok ang Dios sa dihang mulihok ka. Dunay buhaton ang Dios kung duna kay buhaton para sa Dios. Makit-an ka nga miduol ka, misalig ka, nangayag kag tabang sa Dios, tabangan ka. Pero mo ni warning. Nangayag kag tabang sa Dios, pero nangayo po kag tabang ni Satanas. Nangayag kag panalangin sa Dios, pero ang imong mga buhat ni Satanas. Inig abot ni Jesus Christ, dili ka ni ailhon. Mao nay warning diha, mo nay mga pasidaan. Mo nay mga pahinumdom. Mo nay akong giampingan. Nagwali ko sa ngalan ni Ginisus. Wala na ko'y laing gisaligan. Wala na tay lain pang saligan. Kundili ang ihangalan lamang. Ang ngalan ni Jesus. Unang kung kamo nag-alagad sa Ginoo sama nako. Gidasig ta ka sa Ginoo karon. Kung nag-alagad ta sa Dios, nagsampit ta sa ngalan ni Ginisus. Kinahanglan dili na ta mo sampit paglaingalan. Kinahanglan dili na ta musalig pa ni bisan kinsa. Labi na sa mga propesiya. Daghan na kaayron nga mga tao nga dali kay mailad, dali kay malimbungan. Ngano man, tapulan mubasas bala ang kasulatan. Gusto sa tao kanang instant milagro. Kanang dili na siya mobuhat, dawat na lang. Murag mga pagkaon ba, dili na mistil panghaguan. Murag mga instant noodle na ba, nga bubuan na lag ininit, kaon ditso. Dili kay siya pa'y manguha, siya pa'y magtanom, siya pa'y manguha, siya pa'y mangita og para sa isagol, unya utanon. Ya mao na daytoy pinakanindot di ay nga ikinahanglan des lawas. Mao na ang mga kaigsunan, magbantay ta. Magbantay gyud ta. Kay mo anhi ang atong Ginoong Hesus dili na sa pagtudlo kundili sa paghukom. Ang una niyang pag-anhi, nagdala siya sa kinaiya sa karnero. Apan ang ikaduha niyang pag-anhi, gipakita niya nga hari siya. Muhukom siya sa tanan natong mahimo og nabuhat. Pasidaan, mga warning sa Biblia, ang pinganan, bantayanan. Dili ka manghilabot sa mga butang nga dili imo. Pero kung isurrender, sunuga. Mga igsuon, ayaw kawili. Sama sa ubang mga hari kaniadto nga giingnan nga kung unsa gani ang tingog sa Dios, wala nila buhata, gisilutan hinuon sila.
kinahanglan laglagon ang mga hayupan sa mga kaaway, wala man nila laglaga. Kay tambok man, usik man, ang nahitabo, gisilutan hinoon sila. Diri sa atong pagpuyos kalibutan, mag-amping yun ta. Ayaw pataka og hukom, kay wala ka gipadala aron pagpanghukom. Ikaw ug ako gipadala ta sa pagtudlo. Kung dunay mangutana, tubaga, basi gayod sa Biblia. Wala kay tulubagon anak sa Dios. Pero kung mugawas na ka sa Biblia, paninglan ka na sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa atong matag kinabuhi. Niining adlaw panalanginan ta sa Ginoo og tagaan ta nagkadasi kusog kalig-on. Gayaw kalimti kung unsay gitudlo sa Biblia. Kung naay mangayo maghimog milagros sa ngalan ni Hesus apan wala mosalig sa gawom sa Dios, naa sila'y mga anting-anting, naa sila'y mga habak-habak, dili na gikan sa Dios ang maong milagro. Gikan na sa kangit-ngit. Mao na giklaro gyud sa balaang kasulatan. Pero kung dunay mangayo maghimog milagro, walay gipamaligya, walay laing gisaligan, kana ang giingon ni Jesus. Ang dapig kaninyo, ang sa giingon sa Lucas mga kaigsunan, Lucas kapitulo 9 dayong 50. Kay ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo. Magampo ta mga kaigsunan, ato ang pasalamatan ang Dios sa iya mga mensahe nga nagtudlo kanato aron kita dili mailad, dili gayod malimbungan. Salamat sa Ginoo sa iyang mga mensahe nga nagpahinumdom kanato samtang nagpuyo pata sa kalibutan. Magampo ta og atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulog mga mensahe, din iya tang gitudluan og iya tang gigiyahan aron sa ingon sa atong pagpuyos kalibutan kanunay tang andam sa panahon nga siya moabot sa ikaduhang pagbalik. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag-usa nato ka kinabuhi. Magampo ta og ayaw gyud og kalimot sa pagampo para sa uban. Amahan namo nga Dios sa makagagahon, nagpasalamat kami sa imo mga pulong, mga mensahe nga mo karon nadunggan. Salamat Ginoo sa mga pamaagi. Kun usaon namo pag-ila sa mga milagro nga gikan kanimo og ang mga milagro nga dili gikan kanimo. Salamat nga imo usab kami gilig-on og gidasig kung kinsay among saligan. Wala na milaing dalangpanan o saligan kundi ikaw lamang. Ang imong mga pulong, ang imong ngalan. Salamat o Dios nga imo kaming giampingan gitipigan aron sa ingon dili kami mahimulag sa imong mga saan. Ubani kami o giyahi kami sa tanan namong pagkabuhaton. Salamat nga ikaw ang Dios magatabang, diin ikaw lamang among mapataas. Dalaygon ka nga Dios nga mong gilagaran, dungog mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Kini suon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato ang programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. God bless. Bye-bye. Murag hinay ang internet dire.